Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kamusta ka ni motor? Biya tali. Kaya mag-taxi lang ko. Mahila kang bato. Kanaog paliw. Okay. Kaya na. Unsay na si mo una. Kaya nagtuho eh. Imposible kayo ka itong imo pangutana sa imong mahal. Sakay na, anak. Tatay Greg. Sakay na, anak. Sige na. Sige na mo, dagan na mo. Dagan kita ang sagot. Kaya di kayo. Sige na. Sakay na paliw, yan. Pakita na tagalig. Hilom na, hilom na. Gusto na. Ano mo hilang ka man? Sayop ka na imo magtuo. Dagan kita ako. Pumituo ko. Sulti sa ato. Bago kita magsulti sa ato. Hello, Sir Leon. Bigay ka na akong klaro, sir. Ako sa downtown. Tagal kay tao ang traffic, sir, kayo diri. May gipusil patay diri at mag-eskulahan. Mangita kong lugar nga maklaro ang imong tingog, Sir Leon, ha? Kadiyo, sir. Di ako sa list fast food, sir. Distansya na sa karsada. Dili makontak si Greg. Nagsigil ang ring ang iyang cellphone. Naibaw ko nga okay na ang gipatrabaho na ko niya kay nagpaminaw ko karon sa FM. May live coverage. Nakakita ka? Nakupra sila do, sir. O na, isir man kayo. Muraragwa. Tikangkang naman. Bukas mga tao. Wato katubag si Greg di mo, sir. Kay nagdagan pa itong motor nga iyang gisakyan. Napabilin ako dili. Namulso-mulso ko kadiyot ba sa palibot. May problema, Sir Leon. Wag yung kaya nga ka-balakan, sir. Wag yung nakabantay. Hoy, nakaklaro. Huwag may militaryo sa pag-ingon nga nakakita sila. Ang tanan nga diya sa dool, nga mga butor ako no ilang nabati. O niya, natumba na yung tao. Dagdanganay ko no dayon ang mga tao. Sama sa nandan. Kalma og safe kayo mabiya si Greg. Humagkupras nila do. Hello, Sir Leon? Sir Leon? Sir, Diya pa ko, Tikoy. mubiyaon ako diri, sir, ha? Okay, Tikoy. Manawag lang ko niya kung ni mo usab o manawag lang ko ni Greg. Bye. Oh. Miabot ka na din nagkuha ni Jonas, Ton? Tao na, sir. Ang gwapo ni mong anak ay, huwag ko hunungi sa daghan niyang pangutana. Yamat. Samay mo mga pangutana, Jonas. Kinsin niya akong idadad. Ako mga pangutana, ingon ani. Pila edad ni Yina? Pwede ba na ako siyang panguyaban? Musugot ka sana ako, dad. O kundi siya musugot, bahala na. Basta gusto na ko siya mauyab. Naibog ka ni Yena? Naibog ka ni Yena? Di kay naibog. Nakagusto gyud ko niya. O gusto gyud na ko siyang mauyab. O sa ganit tawag anaton? Termino ba? Mintin. Kana diya, mintin ba? Nga ako ra gina siya ba? Katawaan ko ni mo, dad. Inom di ay. Mura ka kiyong tarunda. Ay, kung katawi ba? Ha? Jonas! Ha? Ha? Jonas! Dong. Ibutang ka ng pistola si mo daddy. Ibalik ka ng butas sa misa. Bubuto na. Makapatay na, Dong Jonas. Hilom!
May kong taon ta, Dong Jonas. Jonas! Jonas, ayaw. Ayaw taon, anak. Mahimo kang kriminal. Jonas! Diya ka lang, mami! Ikaw rin ako bahungawa doon! Jonas! Ay, dola! Hungawi dayon. Di ko no, Jonas. Bakit ako no kus imong kahingigo? Sige ka mag-practice. Pues, hingigo ka na kayo. Ayaw lagagta nga pagpusilang iminginan. Magkupras unyag dili oras. Hinay kailang dunggan. Dunggan lang. Pili ang wanga dunggan o ang tuong nga dunggan. Kadaot nimo. Magbinati ka lang gihapon, magsige ka mag-ingon, yan ako ka na og daghan ka na kay diskarte sa imong lawas. Gamay ka lang kay kibo. Manghagis na yun. Mo ba ka na inguni mo nga marokoy ka na? Pero katulay imong nabati o nakita, ngari, sa nagpangga ni mong amahan, manghagis ka dayon. Ituno lang akong armas. Ituno lang akong armas. Idol man ka kunin mo. Aw, kung sa ganito, Tonton. Lodi. Lodi man ka kunin mo. Munay mo lodi nga rin ako niya. Unay yun lang kunin mo. Sa ganitong usa, Tonton, katong millennial. Pit malo. Oh, lodi ko nimo. Unya, ikaw, pitmalo man sab ka. Para nako. Mag-unay di ay ang lodi o pitmalo. Sama ka niya, oy. Ambi na akong armas, Jonas. Come on, ito na lang akong armas. Pasundon mo gyud sa imong nga buhat ang imong anak. Wa na si Jonas. Magsunod na ko, Erminia. Nag-una na siya na ako. Ako na'y nagsunod niya. Tungod kay, ako na ang gipasunod niya. Kung moingon mo nga bangis ko, apan mas bangis na si Jonas. Dubli-dublihon pa ni Jonas nga akong kabangis. Busahilom! Ugigo ka lang sa padsudong sa akong anak kung unsa unya siya sa umaabot nga mga adlaw. Diliin taon ako nagbuhat ni Anto. Diliin taon ako nagpusil sa mga tao. Ano mo buhat maguno ko, Anto? Naatol nga dito ko sa duol sa nagpusil. Nakalitan magani ko. Napungol magani ko kay duol ra kayo siya nako. Milakaw dayon ko kay gibati kong hadlok. O nakatuin mo nakita. Nag-backride na ko sa motor. Diliin taon ko makabuhat, anak. Diliin taon yan na. Sayop kasi mong gituhuan dayon na. Diin tanin anas tatay ni mo Greg. Buutan si tatay ni mo Greg. Buutan ang imong amahan. Asilo ako, Tatay Greg. Sige na, sige na. Asilo ako. Sige na, kalimtin na ka to. Kalimtan na nato ito hitabuhan. Hilo na. Hilo na. Siya lang. Ierok na, Jonas. Good. Maayo ng bata ka pa. Ibaw ka nag-unsay lami sa bino. Unsa mong sultihan, oy! Di na ko bata! Di na ko bata! Di na ko bata! Di na ko bata! Okay! Gusto ni mo si Ina? Mintin ni mo si Ina? Sige! Ang kuna si Ina. Imintin si Ina. Himua siyang munyika. And there you have it, everyone.
Stay tuned sa atong next episode. Bye!